Maglipak ta og front shock kay naglik. So tanggal na to ang fuel pump. So narayang fuel filter hugaw na kayo. Distansya na kay bakante, lain na kayang clearance kaysa bago. Alright, for today's video kay magpulit tag spark plug, fuel filter, mag-repack tag front shock o maglimpit tag brake caliper. Let's go. Okay, nakapait basta walay area sa inyo gamay kayo. Distansya na kay bakante, lain na kayang clearance kaysa bago. So yung breather sa coolant, sikot-kot ng ilaga, naputol na. Pati ang hose sa coolant, buslot. Siya klaro. Ito na tawag ang spark plug. Karon is ang fuel filter na sad. So tanggal na to ang fuel pump. So narayang fuel filter hugaw na kayo. Sunod din siya pulihan, no. So first time na ako nakatanggalan ni. For na to pulihan ato sa ang limpyuan, oh. Ay grabe kahugaw. So mo ni ang itsura sa 5 years 51K Odo. Mo ni. So grabe na kahugaw. Ayan mo ni ang karon. So ato nang itaod. Let's go. Alright mga tog taod. So karon the moment of truth na tong mandar ba. So alright, manata sa spark plug, manata sa fuel filter. So next na to karon is ang magneto. Let's go. So natanggal na siya, magani kay dili kayo gahi. Wala pa man kayo siya taya pod noon. Pero karon ato ni siyang lihaan, then sprayan na to og high temp nga spray paint para dala maintenance na pod niya. So let's go. Let's go. So limpyo na tong stator. So ato na nalimpyuhan. Ato na lang gipauga atong magneto. So nara siya. So after ato nang itaot. So hope nga wala tayo natandog nga mga wire dito. Hope nga walay mga magnetic wire nga napaksi kay pag naa impas. So maylan ato na unya. So try na to paandar. So yung battery karon is 12.5. Naro. 12.5. So paandar ni dapat may mo siyang 14 something. Para makuha na to nga nag-function ang iyang stator. So karon ikuan siya og 14.4. Kaya bali-balian ang check engine kada na. So 14.2, 14.3. Yeah. Successful! Woo! So manatag taod sa spark plug, manatag limpyo sa magneto o replace og fuel filter. So karon atong ipanid-an o sang ipandar. O ipandar o basi na diferensya. Pag wala, ato nang itaod ang cover. Yeah, so pwede na to mga 30 minutes. So let's go. So okay na siya og karon ato nang ininayan og balik ang iyang mga cover. Let's go. Kakain ulan! Woo! Woo! Hey guys! Hey guys! Hey! All
Alright, good morning. So, padayon ta karon sa pag-maintenance sa atong motor. So, day 2. So, mga pisa ta. Dili man ko mekaniko, pero na ako'y dugong technician. Pag makita na ko nga kaya na ko nabuhaton, ako na yung mubuhat ana. Especially pag na ako'y tools, pag kumplito akong tools. So, ako na yung mubuhat ana. Then, ako na ipa-repair sa mga mekaniko. Pasahay ka ng mga mekaniko. Pag magpa-repair ka, pasahay basta-bastahon lang. Ilang goal ana is kwarta-kwarta baya. Basta-bastahon lang nila. Especially pag nanapoy lang yung customer nga niabot nga magpa-repair. Ang ilang goal is kwarta na sad. So, dali-dalion nila og repair ang imong motor. Para maka-repair na po sila sa new customer. So muna dili kay ko gapayo sa motor nako kung pagtan-aw na ko nga kaya nako ako na imubuhat ana, especially pag na ako'y tools. Pero pag wala ko'y tools, kulang kog tools ana nga situation. So mga time nga magpa-repair ko ana sa mga mekaniko. So labi na karon daghang gay kog i-maintenance. So puli kog spark plug, puli kog fuel filter, maglimpyo kog brake caliper ug mag-repacking ko sa akong front shock. Kung imo nang ipa-mekaniko, siguro dagan na og mga 1.5 to 2K ang bayad. Di ba? Imbis nga imo tong gibayad sa mekaniko, tan-aw nimo kaya nimo, ikaw ray buhat. So as reward sa imong kaugalingon, katong bayad unta nimo sa mekaniko nga worth 1.5 to 2K. So palito nimo tools nga mga kulang nimo nga tools or need nimo nga tools. Hangtod makumpleto na kag tools. So ana siya. So bali reward na sa imong kaugalingon. So inana na akong pattern. Yeah. So muna ako rin mag-repair karon, ako rin mag-maintenance. And isa pa, dagan man tutorial karon, dagan man sa YouTube, so pwede man kamo tanaw mga tutorial. Yung uban mag-repair, basta-bastaon lang, kay lagi dili lang motor, ang ilays mga kwarta lang daog na. So mo to last time nagpa-repack ko sa akong front shock. Ang ipangay sa ko is 500. Nagtip pa ko 200. So ang gastutan is 700. I think 1 week ra man siguro to or 2 weeks. Pag washing na ako sa akong motor, kita na ko nga nag-leak na yang oil sa front shock support. So nag-leak na. And kato nga time pag repair niya is dagan kayo customer nang abutkan kayo murag duwa to ka motor nang abot. Ako nakita yatong dali ang nakuha para ma-repair na po niya ang sunod. Muna usay dili ko gapa-repair sa akong motor labi na pagkaya na ako. Ang uban na basta-bastahon lang, basta lang mahuman nila, mabayra na, okay na ba. Dili nila ampingan ba. Dili nila ampingan, lang trabaho, dili na pulido. Tuon kaya nagdali-dali sila. Kung dili tanan na may uban nga kuan gid kayo mo trabaho ka na. Kung namitang mekaniko ka nga, pag nakay trabaho, gusto bitaw ka nga ma-impress ni mong customer sa imong gibuhat nga tsada kayo, nice kayo, nindot kayo. Kanang inana ang unta nga mga technician ba nga mga mekaniko. Let's go. So good na ta. Yeah, kape.